abot og sayo ug naapoy mga abot og hapon ug labos tanan naapoy mga abot og gabi eh. For today's video no, so kung makakita mo giun ani ka mga gwapo nga mga tao nga nagpadapli ning karsada aduna say daghang motor at di mailhan na nga nangadto gyud na sila og pista, di ba? So ako wala pug ko nagpaalkansi nila no. Nianhi ko diri sa pista sa ako ang manghod ug sa akong pag-umangkon nga silira kay lagi makiusisa po tag unsay handa nila karong adlaw ba. Naunsa man po niya akong manghod nga wa pa gani ko niya pakana iya naman kung gisuginlan bahin aning yang nakita diri dapita tanawa. Bahin daw ni sa manok nga duhay inahan apan 7 ka bukang anak nila. So nakarelate gid siya no kay ngano daw naingon ana na siya kay ignorante ba ni pakunduhan eh. So samtang nagtan-aw ko aning litson nga gituyok-tuyok no arang lamia. So nahuna-hunaan ako nga lahi gyud ay niyang pista diri sa bukid nga ako makumpara sa syudad kay og naa magud sa bukid god. Bisag wala ta makaila ng mga tawhana makapakaon magud ta. Lahi sa syudad nga bisag nakaila dili ta mapakaon ba, di ba? Ug diri pud sa bukid pud ako pong napansin nga og duna gani mga okasyon gani sama ng pagluto ana ang litson, pagpanghugas, magtinabangay. Pero sa syudad ug ako makumpara ug magpinalitan gani litson, magluto na gani lahi gyud ang tirada nila, di ba? Sama sa inyo nakita karon nga ilang gidayungan kining maong litson no. Diri gyud mo makita kung unsa ka magtinabangay ni mga taga-bukid. Kay kadi man mga taga-bukid gud kumpara na to sa syudad lahi ra gyud siya. Kay sa syudad man gud basta na aki kwarta bayad lang ka diha diretso makalitso na ka. Pero dire sa bukid man gud kinahanglan pa magug ka og magbuhi og baboy kay aron lang makalitson ka. Pero depende po na nimo no og magbuhi ka og magpalit ka. Kay kani magong nata sa bukid usahay man gud makaingon ng uban ana ka sa bukid maglitson-litson pagyud mo nga parte mang lisoda na dili gyud mo makaingon anak kay naa gyud mga tao diri sa bukid no nga bisag naa sa bukid ng puyo kaya gyud sila mo pakaon og litson sa ilang mga bisita ba ug tuod man na plastar ra gyud ang litson no ug kani pod si Pakundo kani akong manghod ba supportive kay ni siya ang apo kay karon man gud pista pa diri sa ilaha bunyag pa gyud sa iya ang apo so siya gyud ang nangunay og pag-andam aning mga tanang naa diri sa lamisa no kay natural basta apo gani ingana gyud ang mga lula dili gyud na nila kaya pasagdan ng ilang apo ba kay lahi ba gyud ng mga tratar na mga tiguang na no tiguang na gyud sa Pakundo ka manghod man nako nanan po na sa mga 50 ang pangidaron ana so karon man gud dire pista sa ilaha ug bunyag pud sa amo ang apo po na nako kay natural ako man pag-umangko ng inahan ana ba dire sa bukid bisa pagpila pa ka tao nga moabot diha sa imong panimalay gahinan yun na nila, di ba? Makita magyud na ninyo gitadta ng litson. Kay nga natural, lisod mapud kayo nga ibutang tanang litson di astubangan kay kung kinsa to makauna, banat-banatan gyud nagkaon, di ba? So natural gyud ato mga Pinoy no. Natural gyud ato mga Pinoy nga ato ako nataguan ng uban kay ang mga bisita magod dili man na sila gud magdungan og pangabot ay mga abot og sayo og naapoy mga abot og hapon og labos tanan naapoy mga abot og gabi eh. Kaya naapoy ubang mga bisita po, napay mga trabaho, gikan pagtrabaho, ug asa na sila napitagikan. So kinahanglan gyud na sila nga binlan. Murag kumbaga ba kanang dili lang nato siya iplastada ang tanan ba kay aron ang tanan pod makakaon bisag unsa pa ni siya kadaghan nga batalyon nga bisita. Ingana gyud na diri sa bukid no mag-prepare gyud dili kay ngo pareha sa syudad nga kanang gamay ra kay kag bisita. Dili ngo na ana diri sa bukid. Kay sa syudad bangod maihap lang ang bisita nimo. Kana ra yung mga kaila, amigo, ginikanan, igsuon, mga parente. Maura gyud mo abot diha sa inyo pero diri sa bukid sa amua bisa pag si kinsa ka welcome kaayo ka, di ba? Bisag isa pa ka batalyon diri sa bukid magpista. Uli ginang malipayon ang tanan, di ba? Kumpara sa syudad kung magpista, masulubon ang uban. Karilet, mga uban ani nga mga suko mo tinuod man sada. Ug tuod man kani pud akong apo. Puro magkontra gid niya nga ni anhi ko sa iya abot ba ni bataan nga perti man pud idlasa sa iyang lulo. Kani bitaw makaapo ta pero kung ganahan pud kay tanong kay
Kani mo kong apuha gud first time po na ko ni ani ko sipat kay siya. Kung sa magid apo, pakaunon ko nimo nimong litson o dili. Bisag kabalo ni akong apo nga di ko mukaon ba perting bataan na. Sipat man kang mata ha. Yung sipat-sipat sa kuwam, kisan gabi og tuon man ako. Kuman akong kisa kong apo Nagsugod na silang pangaon. Wala na lang po na akong video hetong ako ang pag-umangko na si Lira nga nag-pray kay. Dahil mapod kayo nga nag-pray niya mag-video-video takay kasagaran ba na itong mga Pinoy no. Ebe nagkas mga bukid, mura tag mga ignorante ba. Una ganit ang mga on, pag-picturean, pag-videohan, unsa naman taon mo. Tuon man akong gisuroy ni akong kamera. Wa ko kaila kinsa na sa sabot na wa ko kaila. Ito ang mga aktor dito sa unahan, nakaila ko anak, mga parente man ako ng uban ba. Nung anak dari kasadya sa bukid, no? Wa ka makaila, prane kaila ko ane. Mo ni ang amahan sa anak. Sumusyat, gina sila no, natural, gina sa naay magpista nga naa yun ay siyat-siyat. Dili yun na mawala, ila man kong giagda, pero unsaon mga wapa mo ko'y gana ka ng video, pamidyo ko na ilang mga itsura Ambot man yung pista nga, kita man o nga video, kita man yung iba-apil aning mga video-video atong gipagpicturan. Tuon man, uy, naam ni si Wawa dedre. Pwede si Wawa's TV akong manghod ni. Bisa makaingon mo manghod. Isyo ra na panuhak manghod lagi na ko na makiglalis pagid mo. So makita gyud ninyo no ngayon ani ka sadya diri sa bukid. Kausa syudad ni perti man gini mingawa ba. Kaya ambot ba ni mga syudad po nga. Kasagaran po nilang mga imbitaron ilahar mo po mga kaila. O kani po ako akong kumanghod po. Nagbagot po siya kinapas mo daw siya nga iyaha mo tara lamesa. Umukaon di ka diha perti po kabayan kapatagan ba po ka.